Mga kaigsunan, karong hapuna, akong hisgutan ang mahitungod sa Dios. Kay daghang kay nangutana mga kaigsunan sa nahitabo dito sa Hulo-Sulo nga gibombahan ang Mount Carmel nga simbahan sa katedral sa Mount Carmel sa Hulo-Sulo. Nangutana ang mga tao nga diin man Dios ana nga wa yung kapadlong ang Dios ana. Ang simbahan sa Dios gibombahan mga kaigsunan. Doon na bagoy Diyos o wa ba? Ingon sa mga kauban nato mga Katoliko naa lagi Diyos. Ngano mga wa man jud kabadlong. Tungod man kaigsunan sa Biblia man kaigsunan gitubag yun na dito sa DYRB. Pangutana na mga kaigsunan nga tinuod ba gyud nga naay Dios. Naagay Diyos mga kaigsunan sumala sa mga ginitubag sa DYRB. Nga katong kunong pagbomba dito sa Mount Carmel na ato lang kuno ang Ginoo kuno natulog. Ay mabasa sa Biblia mga kaigsunan. Mabasa sa Biblia sa Isaias 51:9. Nag-ingon dito sa maayong balita Biblia, pagmata na Ginoo ug tabangi kami. Gamita ang imong gahom ug luwasa kami. Ingon sa gibuhat mo kaniadto. Sa Salmos 44:23, niingon usab ang Biblia, pagmata na Ginoo, nganong natulog ka man, bangon, ayaw kami isalikway hangtod sa kangtulan. Unsa de hinungdan makaigsunan nga wa gyud makatabang ang Dios atong bomba? Katong bomba nga twin bomber nga kaduha gito, pero kaluha ba kaduha ka bomba. Unya, wa gyud makasagang kay ang Ginoo kuno natulog. Ano man natulog man ang Ginoo makaigsunan nga ang Dios espiritu makani. Matud pa sa atong makaigsunan nga ang Dios espiritu. Ug espiritu ni nganong natulog man. Sa ato ba mga kaigsunan, kini dayang Dios mga kaigsunan, wa gyud ni klaro ug naa ba gyud wa ba? Ano man, iyan na po ng simbahan, matud pa nila gamhanan kayo ang Dios. Iyan na ng simbahan, iyan po'y anan, kiatakis mga ISIS. Unya wa gyud siyang kapadlong ato sa dili, natulog lang brad. Mao sa ilang tubag, natulog lang kuno. Ug wa pa mitabo nga wa makatulog ang Ginoo, wa di to kabuto kuno. Di jud kabuto matud pa nila. Unya, ngano mga kaigsunan nga hingatugon man ning Ginoo kay kini laging Ginoo mga kaigsunan. Mabasa sa Biblia sa Mateo 26:29. Si Jesus miingon, sultihan ko kamo nga dili na gid ako moinom nining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. Mao din ni makaigsunan nga si Jesucristo hingatugon kay ang Ginoo kay palainom deg bino. Suma sa Lucas 7:34. Mianhi ang anak sa tao ug siya mikaon ug miinom apan kamo miingon tan-awa kining tawhana si Jesucristo ulit ug palainom siya bino ug higala sa mga gobernador sa buhis ug sa mga makasala. Unsa di si Jesucristo makaigsoon nganong hingatugon kayo? Palainom ug bino. Naagis Biblia. Lucas 7:34. Ningon siya dili, brad. Nya kinilbang pagkalpalainom ug bino, padung gyunis pagkapalahubog. Inom gani ka lang bino, padung gyunis palahubog. Pero siya ni sulti, adili wa may mabasa dayang palahubog. Naagya po yung basa mga kaigsunan nga palahubog. Ngano man mga kaigsunan? Kay ang Biblia mga kaigsunan, mabasa nato diya sa Mateo 11:19. Mianhi ang anak sa tao ug siya mikaon ug miinom ug ang tanang tao miingon, tan-awa ninyo kining tawhana, ulit ug palahubog siya ug higala sa makubrador sa buhis ug sa makasala. Klaro kayo palahubog yun, primero palainom og bino kang Lucas, pero kang Mateo kay palahubog naman yun. Mao man ni makaigsunan. Nganong ang palahubog man sa kini makaigsunan? Kay hingaon kay ni mang inasal. Ang Biblia. Exodo 12:9. Hingaon kay inasal ning Ginoo awa. Ni Exodo 12:9. Ang Ginoo miingon, ayaw kamo pagkaon sa bisan unsa nga hilaw. Ayaw kamo pagkaon sa mga sinabaw. Asla gayod ang tibuok mananap uban sa ulo, sa tiil ug sa mga sulod sa ginawaan niini. Ipaasal Dios Ginoo. Kili kay Ginoong inasal. Palahubog kahinumdom mga kaigsunan. Nga inasal gyud gusto Ginoo ngano man. Kay palahubog man, palainom may sumsum. Mao nga isumsum. Sumala mga kaigsunan sa ni Cain ug Abel. Si Cain mga kaigsunan nihalad og mga lagutmon gikas iyang uma. Samtang si Abel mga mananap, mga baka, karnero, nga nindot kayo ba?
gihala di Abel. Wa dawata ang kang kain. Nga mga lagot mo, buti, kalbasa, mga lagot mo sa umahan. Wa gidawata. Ngano man, dili man masumsum. Mintras ang kang Abel, klaro kay mananap mga kaigsunan, baka masumsum sa Ginoo. Gusto man kay itong ginugsumsum ko kay palainom kog bino. Kung sa may isumsum dahil palain mo kag bino. Naam sa Biblia. Kunya ato ning mabasa mga kaigsunan, klaro jud kayo sa Biblia, nga daghan kay gisulti din sa atong kaigsunan, nga matod palagi nila nga, latrudi, kanang mo, wa man ay klaro. Ingon sila ba? Wag jud kuno klaro. Ngano wa may klaro nga iko naman tang nagbasa anis Biblia. Na ang Ginoo palainom og bino, kang Lucas, pero kang Mateo palahubog. Unya, unsa man ilang isumsum di ay? Sa atot pa gusto yung Ginoo mga mananap. Sumargot si Kain lagi akong balikong ginanga. Wa gyud to dawata ang kang Kain. Masumsum man anong kalbasa, butik, mga umahan di na mahimo oy. Mautong nasuko si Kain ni Abel. Kay sasas Ginoo nganong iyang gidawat ang kang Kain, ang kang Abel raman sad. Iya tatong gidawat ang duha di way gubot. Ang hinungdan sa kagubot aning Kain ug Abel magkaigsoon, kana ra sang Ginoo. Ug iya lang itong gidawat. May na kayto iya luto-lutoon, bahala na di sumsum. Ngano man gyud magkaigsoon ang kang Abel raman gyud. Mauna kay ang Ginoo gud hilig aning asal-asal. Malalap ko to. Asal gyud gusto gini inasal. Nya kadto mga dili kay pag inasal, sorry lang kayo.